Ang mga Pariseo gipangutana nila ang otoridad ni Hesus unsa may imong katungod sa pagbuhat niining mga butangan. Si Kristo mitubag uban sa iyang pangutana, pero ang mga Pariseo mas gipili nila nga saved sila. Nagpakaron ingnon sila nga ignorante o mihatag o mabaw nga mga tubag. Kumusta man kahausab kita? Unsa man ang tinuod nato nga mga kulor? Sa tubangan ni Hesus walay neutral o pag-compromise. Pwede kita para kaniya or batok kaniya. Kung kita mubarog para kaniya, kita musulti sa kamaturan, magpakabuhi o magpakamatay para kaniya. Kung ato ang pamalandungan ng kinabuhi sa ato mga martyrs nga nadeklara canonically sa ato ang simbahan, sila may barog sa ilang pagtuo, sila nagpabilin para kang Hesus. Sila mihalad sa ilang kinabuhi para sa ilang pagtuo o para kang Hesus. Kanindot kaha kon ato ang gihuptan kining maong matang sa kinaiya. Kanindot nga mulahutay kita sa tuang pagkasinagop nga anak sa Dios. Kanindot kaha nga gakso nato ang kamatayon para sa atong gituhuan o sa atong gihigugma. Dili kita mutago gikan kang Hesus, dili sab nato taguon si Hesus gikan sa mga tao. Ato ang dalhon si Hesus ngadto sa uban, pinaagi sa atong mga buhat o sa atong mga pulong. Unsa may hagit para kanato mga igsoon? Himuon natong bahandi ang Ginoo sa atong kinabuhi. Tabangan nato ang atong isig katawo nga makatinati sa gugma o sa kaluoy sa Ginoo. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalibanong pangampo.